Ang action anak na. Anak ha. Alright, pero na siya, hooray. Sounds of animals. Okay, this time, first animal is pabo. Alright, kasi tingog sa pabo, sir. Perfect! May pagkapabo sa gawin sa sir. Alright, ikaw, sir, tingog sa pabo. Ikaw, sir, tingog sa pabo. Ka-cute sa pabo. Alright, ikaw, sir. Diba? Lagi kayo mo sa mga pagbubukan mo, no? Ikaw, sir, pabo. Oy! Ikaw, hamar, guys. Ikaw, sir. Isang tingog sa pabo, sir. Wala magkakiso mo yun. Tingog, sir. Tingog sa pabo, go. Kung nalagay lang yung baho, sir. Kasi ikaw. Alright, this time, dumanta. Hep, hep, kunya. Tingog sa pabo. Kasama na siya tingog sa pabo, sir? Okay, ready? Dumanta, kusga ang tingog. 1, 2, 3, go! Perfect! Alright, this time, let's play hep, hep. Nga tingog sa pabo. Ready? 1, 2, 3, go! Try yan sa nihan. Hep, hep! Exciting sa kasabihan na oy. Uwag sa matunggang na nito. Kung kisay matunggan, hep hep, ikanang hep. Ready, 1, 2, 3, go! Hep hep! Hep hep! Wala na ha. Okay, final. Okay, ready, 1, 2, 3, go! Hep hep! Okay, tarong nakalitan kasi ano kasi tutok ako. Kabaw ko sir, guwapa ko sir, pero ayaw ko pahalata. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hep hep! Hep hep! Hep hep! Okay, sakto. Pero tarong lang sa ay, hindi katawa. Kasi tanaw sa nagkilip. Focus. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hep hep! Hep hep! Hep hep! Sorry! Pagkataw sir. Lima na lang. Ready? 1, 2, 3, go!